Hello guys, mayong hapon. Karong adlaw guys, ala-una dito ko sa may Astrodome. Nitang bungko guys og culmination sa nutrition month sa buwan sa July. Karon pa ko nakatambog culmination guys nga arang bibuha. Labi na sa among pagpasundayag sa mga buntis, lumbas mga buntis guys, mga contestant kung unsa ilang mga abilidad. Karon pa ko nakakuan gyud ani guys, nakasinati nga pila ka tuig na kung atin-atin, karon pa jud ko naka saksig ingon ani. Atong tan-awon guys. Nakita ninyo guys. Manghinaot ko guys nga kadtong maong buntis kapag nag-ingnan to sa ubang pong mga buntis nga bisan og buntis ta makahimo gihapon tag ingon ni adto nga mulingaw tungod og alang sa ato ang kasaulugan sa
sa Nutrition Months. Bye-bye!